Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong tanahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini inyong amigong higala Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes human sa Domingo sa Epifania. January 6, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon og pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Kitudluan niya sila og daghang mga butang sa pagkahapon na giadto siya sa iyang mga tinunan, hapon na karon kayo og awaaw na kining dapita. Busa padto ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila makaon. Apan mitubag si Jesus kanila, kamoy mo pakaon kanila. Ug unya nangutana sila, kami ba'y imong gipapaliton og pagkaon og mobili og duha ka gatos ka denaryo aron ipakaon kanila? Ug nangutana si Jesus kanila, pila ka pan ang inyong dala? Susihan ninyo. Sa nasayran na nila kini, miingon sila kaniya, 5 kapan ug 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan nga pagpapundukon ang mga tawo og palingkuron sa lunhayng mga balili. Busa nagkapundok ang mga tawo og naglingkod sa tinagkalimaan og tinagatos. Og gikuha ni Jesus ang 5 kapan og 2 ka isda og mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga paan ug gihatag sa iyang mga tinunan aron iapod-apod ngadto sa mga tawo. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda aron kanilang tanan. Nangaon og nangabusog ang tanan. Ug ang nasalin sa paan ug isda gihipo sa mga tinunan og nakapuno og napulog 2 ka bukag. Niadtong nangaon pag 5,000 ang mga lalaki. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon gid ni Kristo, Merry Christmas and a blessed New Year to all of us. As we start the New Year 2026, tugutin niyo ako nga muhatag og greetings and pagtimbaya sa tuang mga kaigsuonan nga naminaw karon, labi na sa atong mga kaigsuonan nga nadiha sa tagsa ka mga panimalay nila. Merry Christmas na kaninyo mga kaigsuonan. Og sa ato ang mga higala usab nga naa karon diha sa mga ospital nga naay mga pasyente, naay mga igsuon, mga minahal sa kinabuhi taon nga naay mga sakit, atong ihalad sila sa Ginoo nga as we start this year 2026 na despite sa mga kalisod ug mga pagsulay sa kinabuhi, mapadayunon ug mapasalamaton ug malipayon gyapon kita nga mo bulabang ug mulatas sa bagong tuig. Mga igsoon gyud ni Kristo, nasayod ako nga as we encounter the new year 2026 and we experience new experiences. Daghang mga kasinatian nato nga dili sayon. Nay mga kasinatian nga katong naging kuan lang yun, no, tong bagong tuig lang yun during the 31 of evening. Nay mga pipila kag igsoon nato nga nag-text, nanghangyo, na magpaampo, magpadihog, magpabisa silang mga minahal sa kinabuhi. Nay mga kaigsuonan nato nga naa sa ICU, naa sa mga kwarto nga nag-atang yun din tahon sa ilang mga igsuon, sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga minahal nga hapit na mamatay. Ako ning gisaysay sa inyong mga igsuon gyud ni Kristo kay tungod kay sige matag great og Happy New Year. Hinaut pa unta nga we are sensitive enough in saying Happy New Year to one another. We are not saying because they are happy physically, but they are happy because they know that despite of this hardships and difficulties na ilang nasinati, na naa nga po yung Diyos na naguban kanato. Kini unta ang mabati sa matag usa
nga sa mga igsuon nato nga karon na sa mga ospital, na karon diya sa mga funeral homes, ug na karon diya sa mga tagsa ka mga health facilities nga naningkamot in taon nga makarecover sa ilang in good health sa ilang mga minahal sa kinabuhi. We pray for them. Ug akong giampusab ug ako ang gi-great ang ato ang mga kaigsuonan karon nga mga nagbiyahe nga nga dili lalim nagikan ta sa long vacation, this Christmas vacation, dayon maghinay na pabalik na po ang uban namalik na sa ilahang mga trabaho. Now tonta, you are safe and sound sa inyong pagbiyahe mga igsuon gud ni Kristo. Sa akong pagtimbaya usab sa itong mga higala diha sa Mars MC, na Merry Christmas kanyang tanan diya sa Kuta Shrine, labi na sa tuang mga kahigalaan diya nga kanunay nga naminaw o kanunay nga nag-uban nga nato sa pag hatag o ganang misa diya sa Mars MC, itong mga lay minister. Ako shout out there ato ang mga ginihugan nako itong miaging adlaw sa Lod family. Uban ni Nanay Concepcion, I'm praying for you, Nay, and for your kung sa man ang plano sa Dios para da kanimo o labi na sa imong mga anak nga nag-ampig o nag-amuma jud kanimo sa bisan pa man ikaw nga naa sa kaluyahon sa imong panglawas. Kini nagpasabot nga ikaw na himong mayong inahan kay ikaw giunungan man yun sa imong mga anak. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga ikaigsunan diya sa Mercury Drugs sa Katadman branch o sa main branch. Merry Christmas kaninyo. Ako ang mga higala usab diya sa Manila at Tilayla del Mundo, Tita Patruhasan family, Tita Barrera diya sa New York. Salamat kayo sa inyong pagkahinatagon ng inyong pagsuporta sa Baduan Kahandig family, Ate Bless, Ma'am Sara, o sa tanang mga benefactors and friends diya sa San Mateo Rizal kaya kanunay nagsuporta o kanunay na naghatag sa ilang mga resources in their humble and limited capacity. Salamat kayo nga kita nagpadayon gyapon sa tabang usab sa uban sa mga nangailangan na tungod sa iyong tabang ato pong gitabang ngadto sa uban. O sa tanang mga kaigsuonan nato karon nga naminaw diha sa Pudot High School diha sa tagsa ka mga panimalay nga naminaw nga kanunay naingon na Father kanunay ba mi naminaw kanimo diha sa DXDD. So once again, Merry Christmas kanyang tanan and Happy New Year. Mga igsuonan ni Kristo, nindot kayo ang pahimangno sa itong ebanghelyo karon, no? Nga kada bitawng si Jesus sensitibo siya sa pangailangan sa mga tao nagpalibot kaniya. Dili ba yung tanya responsibilidad ng mga tao nga ihapad yung tagaag pagtagad aron pakanon sila. Kay wala biya niya gisugo ang mga tao nga musunod ganiya. Wala biya gisugo ang mga tao nga o aso siya muadto pud sila. Ilabi ni kamubuton. Sa tupa, walay utang kamubuton si Jesus aron nga lantawon ang ilahang mga pangailangan. Pero si Jesus tungod kay wala man siya nagpabilin lang na bitaw gilantaw lang niya iyang kagalingon, gilantaw niya usab na kung iyang pasagdaan kini mga tao nga manguli then walay kaon, then layo pa ilahang baklayan, layo pa ilang ulian, posible nga mga kuyapan ni sila along the way padulong sa ilahang mga tagsa ka mga panimalay. Nakita ni Jesus nga na ay danger nga posibleng mahitabo kung pasagdaan lang niya nga muuli sila nga kutoy ang tiyan, gutom o walay igong kusog sa pagbaklay sa mga layo nga dapit nga ilang pagabalikan. Kini nindot kay nga gitudlo ni Jesus kanato mga igsuon, no? Na kanang na bitong bisan di og kanang ganing mga tao nga dili nato kadugo, dili nato kanang wala tay connection nila, pero the mere fact nga kanang bitong hatag ta og love and concern, nindot jud kini siya no nga kinaiya. Kanang bitong nakasulay mo anang gibisita mo sa inyong mga higala. Dayon kana bitawng sa pag-uli nila gikan sa inyong balay balik ngadto sa ilaha, kana bitawng maligurado jud ka nga sila nakauli jud balik sa ilang panimalay. Mo kana bitawng mingon ta nga pag text biya ha, pagtawag biya mo ha kung nakauli na mo. Kay wala bitawng we feel restless, we feel kanang wala po ta nahimutang kung sila mobalik na sa ilaha, dayon wala ta nakasigurado kung sila nakabalik ba gyud.
Kani usabi ka kinaiya nga kana bitaw ikaw nga tawo mahigugmaon ug nay concern sa imong kaingon. Sama ni Kristo nga pwede ra bang ta niya nga okay humana ang atong panagtapok is already adjourned, pwede na mo mauli na mo sa inyo ha. Pero tanawa usa gibuhat ni Jesus kanang iyang gitawag iyang mga tinun-an ug iyang gipangutana nga pakanaan ninyo ning mga tawhana. Kamoy mo pakaon ani kanila. Unya nagreklamo pag yun yung mga tinun-an. Ha? Naunsa ka diha nga kami imo papaliton og makaunon nga moabot manig mga duha ka gatos ka dinaryo. 200 ka gatos ka dinaryo kung kaning mga tawhana ipakaon. During the time of Jesus, ang 200 ka gatos ka dinaryo is that big enough. It's a huge amount. Dili na basta-basta na. Mao na nga mura bitawg na kuyawan ng mga tinunan ni Jesus. Asa man may mangita ana nga resources ug sa gawas pa, man may mangita og kanang palitanan nga naaman ta sa awa-aw nga dapit. Mao na nga gipungtanan ni Jesus, okay, unsa day naa sa inyo day 5 ka pan ug 2 ra gyud daw nga isda, Jesus. Ug dadto dayon may sulod ang milagro. Mga igsoon ni Kristo, kana bitawng ang sensitibo nato sa atong isig kaingon nga bisan bitaw og kabaluta nga dili enough ang resources, bisan kabaluta nga lisod, pero ipakita gyapon nato nga naatay pagmahal ug naatay concern nila ba. Dili bitaw nato ipakita nga pasagdaan lang nato ni mga tawhana. Dako ba kina siya og kanang kalabutan sa atong kinabuhi mga igsoon ay. Kay kana bitong mga tao nga makadungog ana bitaw then imuhang kana bitaw sila makadungog. Dako kay nag-impact sila kaugalingon. Wala ba itong nabati bitaw nila nga sila importante? Nabati bitaw nila nga sila wala gipasagdaan? O nabati nila nga sila usa ka tawo nga naay kinabuhi nga angay ampingan o gatimanon? Mga igsoon, sa kalibutan nato karon gitudluan kita nga mura bitaw kana bitawng self-centered na mentality. Me, myself, and I. Kana bitang perminti pagpaniguro kaguli sa kaugalingon. Kung naay tingkaon, siguroon gyud nato nga kita daghang makuha sa ato ang plato ug masulod sa atong plato. Nga balak usahay dili ta magunahuna nga sa uban nga ganahan pud mukaon sa atong gikaon. Bantayan lang din mga igsoon. Kada bitong panahon bitaw sa mga piyesta, panahon bitaw sa mga kumbira. Kung ikaw mukuha kag pagkaon dahil paminaw na mo na kaning pagkauna, limited lang, talagsaon lang, siguro apod nga sa imuhang pagkuha ni ini, makatinaw po ng uban. Kaya na po ingon nga, siguro na ganun mo yung kuha yung mga galingon, kay ganahan yung gaani, pag-favorite, yun mo na, o gamay ra na siya. Kung biniusahay bitaw nga nawala nga mentality sa ato ang mga tao nga abi kay gamay ra, abi kay limitado ra ang maong ang kadaghan, then lami pod, then mahalon usa ba whatever. Maguna-una gyud ta, mag-ilog gyud ta. Dili bitaw ta mag-ingon nga unsaon ka no nga para at least dili man ingon nga maapod, at least daghan ang makatilaw, daghan ang makakaon. Kani bitaw nga mentality mga igsoon, usa kini kanindot nga atong i-practice gid ta. Kaya ako na namatikdan yun karon sa tuang kalibutan, iya og paniguro, iya og kanang itong too much self-preservation. Mao ni nga angay na to nga gitudlo ni Jesus kanato nga ayaw mong paniguro lang sa inyong galingon. Mura bitaw abi kay kamo mga tinun-an nako. Wag gitudloan ni Jesus ba nga abi kay kamo sure na kay mo, then kamo pod wala na pod moy paki sa uban. Gisiguro ra gid niyo kagalingon nga okay ra mo. Ana ba? Kani atong tudluan ato atong kagalingon ani mga igsoon no. Nga dili bitaw kay ta magpalabi lang nga mag-focus sa gud sa atong kagalingon. Luntahon pud nato. Na unsahon pud nato pagpakita ang love and care and concern ngadto sa ubang tabo, labi na sa mga igsoon natong mga gipanggutom. Ikaduhang punto mga igsoon, na kanang bitawng pagpakaon ni Jesus sa mga libo-libo ka mga tao, kanang bitawng nagpamatuod na ang gugma sa Dios walay pinili. Ang pagmahal sa Ginoo dili bitaw ingon na katurang mga
kuan ha, akong pakanon katulad yung usahay man good, buhatag ta naatay mga kondisyon, naatay mga kana bitawng mga dapat nga buhaton sa nila before na to ihatag nga to ang gustong ihatag. Gusto bitaw itudlo ni Jesus kanato, kung ikaw mo tabang, kung ikaw mo pakaon, ayaw gunahon na akong kinsa ang imong gitabangan o kinsa imong gipakaon. Wala biya ginona ni Jesus sa akong pakanon katulad yung mga loyalista ra gyud nako. Kanang mga dili ko sure nga loyalista nako, dili ko mo pakaon na nila. Kini bitaw nga mentality gitudlo ni Jesus nato kanang gitawag nato og inclusivity. Na kana bitaw we extend our help not only those people that we consider as loyal and faithful to us, even those people nga dili atua, wala gi-criticize ta, o dili man panig sa tua, we extend our help to them. Do you think kaning tanang gipakaon ni Jesus diri mga loyalista gini tanan niya? Nay uban diri nga nagkuyog-kuyog og mga kritik uban ni Jesus pero nakaambit gyapon sila sa grasya sa Ginoo. Kala bitaw nindot kay nga pagpinumdum bitaw ni Jesus bitaw kanato nga ang ato ang pagkamayong tao, ang ato ang pagbuhat og maayo dili lang sa mga taong gusto lang natong buhatan. Even those people we don't want to do good, we continue to be good. Katong panahon bitaw sa pandemic, panahon sa tinghatag og mga ayuda, gi-categorize man gyud no kung kinsa ang langay hatagan, kinsa ra ang pwedeng makadawat. Sa tupad di ay naay mga kuan ba, bracket ang matag tao. Ikaw dili ka sama namo, dili ka pwede makakaon ani, di ka makadawat ani. Ay ikaw kay dili ka ni sure kung abuha ba ka og dili, mamora ni imong amount nga madawat. So, ang mentality sa tao is kanang magdepende kung unsa sila ka-loyal, unsa sila ka-faithful nato. Pero ang standard ni Jesus, wala depende-depende. As long as ikaw na kinabuhi, as long as ikaw kay naadadto, present, ikaw makatagamtam sa igong grasya ang panalangin gihatag sa Ginoo para diya kanimo. Mga igsoon ni Kristo, the essence of inclusivity is somehow nindot kayo nga kinaiya nga gitudloan kita nga dili unta ta mamili, dili unta kita ingon nga atong lantawon la kinsa tong gustong tabangan, kundi ang pagka-inclusive nga move na gibuhat ni Jesus kana mo unta nga atong makatunan nga dili kita nga ato bitong selective kita kung kinsa ato ang mahalon o kinsa lang atong tagagpagtagad. Sa katapusan, hinaut pa unta nga sama sa gibuhat ni Jesus, ang pagbuhat niya milagro. Ang milagro na iyahang gibuhat dili usa ka talagsaon nga milagro, kundi usa ka milagro nga nagtudlo kanato nga kung kita andam musab nga mopaambit sa tuong grasya o panalangin, diha din nagsugod ang milagro. Para mangod karon god ang tao mahinatagon, usa na magod ka milagro. Kaya nga naman, kaya ang ginuhunabi sa tao is to accumulate. Unsay akong maako. Sa tupad ay milagro na gyud karong panahon na kung unsa pod ang iyang pwedeng mahatag. Dapat pod nakitang mga receiver of grace in the virtue of our baptism ato pong naon karon how to partake and how to share this grace to others. Inana ang tatong mga mentality mga igsoon. Nga bitawng humanata nakadawat sa grasya, karon kita na pud ang tighatag og grasya ngadto sa uban. Inana unta mga igsoon no. This season of Christmas nga kita nadawat na nato ang batang Jesus na gipakatao sa atong kinabuhi. Dili lang unta nato enough na mahimo tang witness kundi ang ato ang nadawat nga grasya nga ang Diyos nga nagpakatao ato pong ipaambit ngadto sa uban aron daghan pong magrasyahan. Mga igsoon, dito na kukutob, ayaw ka magkalimot na ang pulong sa Diyos ang agayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nato nga ato ang madala padulong sa kinabuhing way katapusan. Kay ang tao nga naminaw sa pulong sa Diyos sama sa usa ka kahoy nga gitanom dapit sa sapa kansang andahon dili gayud malaya kay ang iyang ugat
aduna may mga sustansya o tubig na kanunay niyang magamit sa panahon nga siya mainitan. Hinaot po unta nga kining tanan natong mga pulong na nabati og gipamanadungan, magdala ka nato sa tuang padulngan nga ang gingharian sa langit na mao gipangandoy isip mga binunyagan. Maigsoon dinhi nagkukutob ayo ka kalimot na ang pulong sa Dios magiya ka nato sama sa ato ang mahal na birhen na si Santa Maria nato gitawag diri sa misa misnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta mga panalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat o God bless ka atong tanan. Merry Christmas and Happy New Year to all of us.